Uy, asa naman mo? Smoken. Nanapo ko diri. Sige na po pangita sa inyo. November 16 na karon. Asa naman mo gabi na. Tagka na po ko'y nakitaan nga si suroy-suroy mga bata. Bisag mga dagkong tao, mga ulitaw, mga dalaga. Nanapod mo sa kalsada. Bisag 10 oras na gabi. Makitaan tamutaran. Kuhaon tagyud ta mo. Sige na mong pabuyag sa inyong mga ginikanan. Andam lang yun mo sa kuha. Kaya ako yun tamong kuhaon. Smoken.